Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, itago na lang ko ninyo sa pangalang Inday ang akong problema. Kabahin kini sa gipakitang kausaban sa akong bana. Grabe gid akong kadismaya niya mga idol. Kay lagi, pila ka years ming wala nagkauban. Kay nag-abroad man ko. Unya, sa akong pagpauli, dili man siya halos mugabas sa ako Wala gid nako nakita niya. Nga excited siya nga makauban ko. Kana bang ginatawag nila nga hangop. Dili gyud ana mga idol. Niya na gyud ko sa Davao. Lord, salamat sa safe nga pag-abot. Magawas na ko diri sa airport. Nagulat na ako nga kung bana og mga anak. Gimingaw na rabagyod ko sa kumbana. Mabisbisan, nagyod ko ini karon. Humanagyod ko kaligo. Og sexy kay kung tanaw ning akong gisuot. Hayag kay akong puting panit. Dayag pa jud kayo ang korba sa kong lawas. Paabutan ko lang si Ray nga mosulod sa kwarto. Ni ano siya? Ga! Dali na! Lagi, ikatugo na pug ko. Ha? Tulog agad? Pila ka years tang wala nagkita ga? Miss ba yata ka kayo? Naudsa ka ba yaw eh? Pero may mantang mag-video call. Lahi man tong video call. Ga ba? Magatug na ta. Ikaw, pamawig tug. So wala kami nga sa kuha? Ga, naunsa naman ka uy. Buhatan man ni magduotang meaning ang akong pagbalibad. Pwede ba? Di ta maglalis kabahin ana. Sige na, maghigda na ta. Ikatugo na ko. Kalain oy. Wala siya mingawa sa kuha. Mas palabihon pa niya matulog kaysa makasiping ko. Excited pa naman kay kong niuli. Niulang ko niya. Ay, kaway lami oy. Kuya Totoy og Lola Hubag, natingala gyud ko kung hanong inato man ang gibuhat sa kumbana. Imagine, gikan ko sa abroad. Wala man lang siya mingawas ako Nindot man unta kog lawas mga idol, puti ko. Pero wala siya na-excite nga nakita ko. Ako ra gyud gimingaw niya mga idol. Og sa 6 months nga nagtambay ko sa balay, maayo lang kung mugabas siya once a month. Ang pangutana, unsa man, wa na ba siya ganahin ako? Nga nung nausap man siya mga idol, dili man mo tubay, lambingon. Gakus ko gabi. Tara sa kwarto. Aragot sige gakus-gakus diya. Igang ka iba. Grabe sad ni mo gawi. Para naglambing ng gani ko. Susoy. Naunsa magining tawanan ni uy. Paglambingon dili man mutubay. Makalagot. Sana all lami ang tulog. Unsa man gyud kay nahitabuan ning tawanan no? Anong bugnaw man kaayo siya sa kuha? Wala man unta ko nagpabaya sa akong lawas. Ngano man ni uy? Paitasad. Tulog-tulugan na lang ta. Mubalik na ng tingali ko sa abroad ani uy. Wa may klaro. Di naman mo gabas. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nga bisan ka isa sa 4 months. Wala gyud ko niya gabas sa mga idol. Mautong nag-decide na lang ko nga mobalik sa Saudi kaysa maglain ng akong buod. Kay dry kaayo nga kumbanan nako. So pag-abot nako sa Saudi, okay man kaayo ang among communication. Chat, video call. Pero after 2 years and 6 months, niuli ko kay gimingaw ko sa kung tulo ka mga anak. So nag-expect na pud ko
nga nausab na nga kumbana. Pero maura man gihapon mga idol. Tulugan ra ko niya. Talikdan pag yun. Kamo daw anaon, dili ba mo mahiubos? Mautong pagkahuman sa kong bakasyon, nibalik na pud ko dayon sa Saudi. Unya, okay na sad kaayo ang among communication. Chat o video call. Kana bang masabot na ko nga happy siya kung wala ko sa iyang tapad. Og sa dihang hapit na pud ko muuli diha sa Pinas mga idol. Ako na gyud siyang giprangkahan. Hapit na ba mo man akong kontrata ga? Di ba? Basin niya kinigabot na ko diha Uga ka lang gihapon ako. Kana bang ginaba feel gyud mo sa ako nga dili ka excited nga makita og makauban ko? Taka ramang ka. Unsay pataka? Manhid ka? Damang-daman ako ga nga mura kag hilasan nga mulambing ko sa imuha. Sige daw be. Sultihi gani ko sa tinuod ga. Bayot ka? Ha? Nahilom ka bang din ha? Unsa man? Gusto ko prangka-prangka nga pagkasulti ba? Kaysa masigi ko guna-huna kung naunsa ka. Nganong dili na makaganahan ako. Susa magyod, bayot ka? Yes ka. Oh. Bayot kida ay kaga? Bantog na di ay. Nga dili ka halos mahilabot na ko. Silahis ko ka. Gusto ko lalaki o babae. So mas gusto ni mo ang laki? Sorry ka. Kung ako nagtago ni mo. Mauding baliwala na lang ko sa imo. Maudi ay. Kuya Totoy, og lula hubag. Silahis daw siya. Maibog daw siya lalaki, og babae. Grabe gid akong guulam mga idol. Perti na akong hilak. Kay maudi ay, nga wala na siya ganahin ako. Kay mas gusto niya ang lalaki. O gani, murag, wala naman siya gugma sa ako ang mga idol. Ang akong pangutana, unsa may akong buhaton, ako nilang ba siyang bulagan? Ako rin yung nasakitan ani, kay ginabaliwala naman lang ko sa kumbana mga idol. Palihog, tambagi ko ninyo, ang inyong Letter Sender, Inday. May hapon sa to ang letter sender si Inday. Lamay hapon. Maadjong hapon na sabni mo din ha, Kuya Totoy. Ug na mo pod my loves kabisyo. Adlaw Monday, Abril 24. Happy birthday, Ben Harhar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. At amanay, si Muwan. Ben Harhar, happy birthday gikan sa imong mga palalabs dire celebrate you. Og nimo po diha my love's birthday ni Ron. Happy birthday. Nahala oy, aritang Inday. Sangan bitaw nga imuhang bana ni confess na nimo. So kinahanglan imo siyang tabangan. Tagaan mo siya ka-tension ba? Tagaan mo siya panahon para makarecover siya. Sako lang la. Kung willing pod ang ihang bana nga maka-recover nga malagpasan niya. Ang problema kung dili, kana bang ipabati gyud sa ihang bana nga laki gyud iyang gusto. Kay paminaw nako karong panahon na galibog na siya eh. Gustuhon man niya nga mohatag atensyon sa imuha pero ang iyang pagbati ngadto sa ubang lalaki, murag nagpabilin mas isog kumpara sa imuhang presensya. Mao gyud ay, mas taas gyud ang porsyento sa iyang pagkabayot kaysa sa iyang pagkalaki nga gusto siya babay. Maunang di siya ganahan sa imuha day, di niya makita imuhang ginaingon nga sexy body, imuhang kaputi, di niya ma-appreciate, isip lalaki. Kay pusong mamon man siya day. Ambot lang ha kung sakto ba ko nga kinahanglan tagaan na nimo dakon tayo mga imong pamilya, tagaan na nimo dakon tayo mga imuhang bana para makarecover siya o para dili mabungkag inyong pamilya ba kay basig simba ko palayo magbulag mo gumikan na nga ning istorya nga pwede day man unta mapangitaan og paagi, mapangitaan og alibyo. Sako lang la.
Pwede manggod nga dili mo muhantong sa panagbulag day. Sako lang ni ha. Kay para nako ang kaminyoon wala ra mangguna gatuyok diha sa sexual nga aspeto. Maayo man ka siya nga pagkaamahan. Sa pila ka years nimo nga binalik-balik sa abroad, okay man kaha ang iyang pag-atiman sa inyong mga bata. Ang importante diri day nga mag-istorya mo kabahin anang butanga sa personal. Unya isip asawa day, ayo lang po dayon paghunahuna og buwag day. Pagtan-a siya kung unsa may plano nimo ani. Mo out ba ka o magpabilin kang discreet? Sa buti ra gyud ninyo day. Kung unsay makaayo dili lang sa inyuhang magtiayon kundi para sa inyuhang mga bata day. Manang kinahanglan ninyong mag-istorya. Ug kung naa ka sa inyo day unya hilasan siya makigtapan nimo, pwede man siguro same room lang gihapon mo, nya lahi-lahi lang mog bed. Or maglain kag kwarto pero same balay lang gihapon mo. Kana kung okay na nimo nga inana nga setup day, kay syempre gapangita tag paagi ba nga dili mo mabungkag. Bisan tuod may problema mo sa inyong pagkamanagtiayon, pero pag abot sa inyong mga anak, partner gihapon mong duha. Yes, salamat Inday sa imong pagsalig na to programa. Ay kalimot like, share, follow mga kabisyo sa itong official social media accounts Lola Hubag Love Radio Davao ug Kuya Totoy Love Radio. Sa mga gusto usab nga magpadala sa ilang mga suwat din ha ayo ra mog kauwaw. Ha, i-PM lamang ko Lola Hubag Love Radio. Pwede ra kaayo kang mangalyas alang sa mga istorya nga sensitive. Daghang salamat, Inday. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!